Christ, Son of the Father, send now your Spirit over the earth, and let the Holy Spirit live in the hearts of all nations, that they may be preserved from degenerations, disasters, and wars. May the Lady of all nations, the Blessed Virgin Mary, be our advocate. Amen. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. The Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of Divine Grace, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother most chaste, pray for us. Mother inviolate, pray for us. Mother undefiled, pray for us. Mother most amiable, pray for us. Mother most admirable, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of our Creator, pray for us. Mother of our Savior, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of perpetual health, pray for us. Virgin most prudent, pray for us. Virgin most venerable, pray for us. Virgin most renowned, pray for us. Virgin most powerful, pray for us. Virgin most merciful, pray for us. Virgin most faithful, pray for us. Mirror of justice, pray for us. Seat of wisdom, pray for us. cause of our joy, pray for us. spiritual vessel, pray for us. vessel of honor, pray for us. singular vessel of devotion, pray for us. mystical rose, pray for us. Tower of David, pray for us. Tower of Ivory, pray for us. House of Gold, pray for us. Ark of the Covenant, pray for us. Gate of Heaven, pray for us. Morning Star, pray for us. Health of the sick, pray for us. Refuge of sinners, pray for us. Comforter of afflicted, pray for us. Help of Christians, pray for us. Queen of angels, pray for us. Queen of patriarchs, pray for us. Queen of prophets, pray for us. Queen of apostles, pray for us. Queen of martyrs, pray for us. Queen of confessors, pray for us. Queen of virgins, pray for us. Queen of all saints, pray for us. Queen conceived without original sin, pray for us. Queen assumed into heaven, pray for us. Queen of the most holy rosary, pray for us. Queen of the family, pray for us. Queen of peace, pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, Holy Mary, Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through the same Christ our Lord. Amen. Sacrifice prayer. O Jesus, it is for the love of you, for the conversion of sinners, and reparation for the sins committed against the Immaculate Heart of Mary. Prayer for the faithful departed. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them.
May the rest in peace. Amen. Prayer for the intention of Pope Leo. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession, was left unaided. Inspired with this confidence, we fly unto you, O Virgin of Virgins, our Mother. To you do we come, before you we stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not our petitions, but in your mercy, hear and answer us. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Martin de Porres, Pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. Our Lady of the Sacred Heart, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Michael, Raphael, and Gabriel, and all the angels and saints in heaven, pray for us, guide us, protect us, and be with us always. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Nobina kang San Martin de Porres, sa ngalan sa Mahanagsanak Anak ug ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga igsuon, magnobina kita ug mosalmot kita sa misa. Magsaulog usab kita sa pulong uban sa buhing pagtuo kang Kristo, atong Ginoo. Mosalig usab kita sa mga santos, ilabi na kang San Martin de Porres, gamhanang alagad sa Dios. Mga pangamuyo sa katilingban, mga muyo kita sa langit nung Amahan, tinubdan sa tanang kasantusan, aron dadon katiang niya ngadto sa katarong, tinabangan sa pangilaba o panigingnan sa mga santos, ilabi na ni San Martin de Porres, atong dalangpanan o tigpangilaba, uban sa pangama ni San Martin, hangyoon ta nga Amahan diha sa atong pag-ingon. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Aron mabag-o ug mauswag ang Santa Iglesia sa Dios, manag-uli ug managhiusa ang tanang mga tao, aron mohari unta ang inigsunay sa tanan, diha sa katarong ug gugma. Mga moyo kita sa Amahan, tinabangan sa pangaliya ni San Martin. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Atong aron bendisyonan unta sa Amahan, ang atong lungsod, panalanginan ang atong mga uma, patigayon og mga tulunghaan, og panimalay, aron tagaan og kalampusan ang tanan natong mga pangako, pangayoon ta kini sa Amahan, uban sa gamahanang pangama ni San Martin. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Aron sama ni San Martin, magbaton kita sa mainitong tinguha sa pagkasaksi o pagtulunan ni Kristo o pagsangyaw sa atong santos nga pagtuo. Mangayo kita niini sa Amahan, tinabangan ni San Martin, nga nagdilaab sa kalayo sa pagkamartir ni Kristo. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Hangyoon ta ang Dios atong Amahan, nga sama ni San Martin,
Magtagad kita kanunay sa atong isig kataw, diha sa pagbansay sa tanang mga buhat sa kaluoy. Mangayo kita sa amahan, nga dili kita magpakabungol sa mga kinahanglan sa atong isig kaingon. Maingon nga si San Martin, kanunay nag-alagad sa katawhan, diha sa ilang mga kinahanglan, sa kalag ug sa lawas, mugmingon kita. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Pangayoon ta sa Dios atong amahan, nga tagan kita sa grasya sa pag-antos, o sa mga kabos nga iyang gipadala kanato. Mga muyo kita niini, tinabangan ni San Martin, nga nagantos nga mapailubon, sa daghang mga kapaitan, og tungod niini, gidungog siya sa Dios sa iyang kalisdanan, muingon kita nga masaligon. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. Mga pangamuyo sa katilingban, hangyoon ta nga atong amahan, nga hatagan kita niya sa grasya, ngayon unta niya ang tanantang mga balatian sa kalag ug lawas, ug hatagan kita pagpahayon, bisan unsa ang butan niya, nga mudangat kanato. Tugutan unta kita niya sa buot natong kabuoton, niining nobena. Karon mangayo kita sa buot natong kabuoton, pinaakinining pagnobena nato kang San Martin. San Martin de Porres. Pangayoon ta nga dawaton usab niyang mahinangpon ang tanang nangamatay nga atong hinigigugma ngadto sa himaya, inabangan sa pangalihan ni San Martin atong tigpangaliya og dalangpanan, ug moingon kita. Amahan sa kalangitan, imo kaming panabangan. O Dios nga nag-agak kag San Martin ngadto sa himayang langit nun, subay sa dalan sa pagpaubos, ihatag ka namo nga magsunod kami kaniya karon, diha sa iyang bantungag mga panig-ingnan, aron maangayan kami nga bayawon, uban kaniya nganhas sa kalangitan, kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga pagpasalamat. Magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa iyang gihatag kanato, sa atong pagkalawat sa iyang mahal nga lawas ug dugo. Uban ni San Martin, pasalamatan ta siya kay nagtawag ang Dios kanato, aron maglakat kita sa dalan sa katarong, sama ni San Martin. Salamat kanimo, Ginoo. Salamat. Magpasalamat kita sa Dios kay gipaila kita niya sa kinabuhi, panigingnan ug gamhanang pangalian ni San Martin, iyang buutan nga sulugoon, nga mahimong santos diha sa pag-alagad sa isig kaingon. Salamat kanimo, Ginoo. Salamat. Magpasalamat kita sa Dios kay nagbuot siya sa pag-uban kanato sa tanang adlaw, hangtod sa katapusan sa kalibutan, diha sa ngayang Santa Iglesia, ug diha sa iyang mga santos sama ni San Martin, atong dalangpanan ug tigpangaliya. Salamat kanimo, Ginoo. Salamat. Magpasalamat kita sa Dios nga nagsugo kanato sa pagkamaluluyon sa isig kaingon, aron kita iyang kaluy-an, sama ni San Martin nga nagbansay sa kaluoy, ug busa gikaluy-an sa Dios dito sa kabulahanan nga walay katapusan. Salamat kanimo, Ginoo. Salamat. Magpasalamat kita sa Dios nga nag-andam sa ganti sa langit, alang kanila, nga makaplagan nga nagtukaw inig-abot niya, sama ni San Martin nga nahimong bulahan og dakong santos dito sa langit, tungod kay sulugoon siya nga buotan ug mabinantayon, diha sa pahigugma sa isig katao. Salamat kanimo, Ginoo. Salamat. Magampo kita, O Dios, nga mamati kanunay nga maluluyon sa imong mga alagad, nga naas sa mga kalisdanan, sa among pagpasalamat kanimo, tungod sa imong kaayo. Nagahangyo kami kanimo, nga human malingkawas sa tanang kadautan. Sa kanunay, mag-alagad kami kanimo nga malikpayon. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. San Martin de Porres, Iampo mo kami sa sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan. Maing buntag ka natong tanan maigsuon ko ni Hesus Kristo. Uban sa tong tagsa-tagsa ka mga katuyoan o mga pag-ampo nining santos nga misa. Ato karong iapil sa atong mga pag-ampo kining mga mosunod. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, answered prayers and guidance,
offered by Winifrida Bibi Cavalles and children. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Virgen Sarigla, Senior San Roque, San Martin de Porres, and also for all the blessings received and gift of life, offered by Sarmiento and Potot family. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Mother of Perpetual Health, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, and also for all the graces received and for the gift of life, offered by Potot and Sarmiento family. Thanksgiving Mass in honor of the Lady of Guadalupe, Saint Padre Pio, Saint Rita, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass for all the answered and prayers and graces received, offered by Evelyn Tradio. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good selves, offered by Imalila Stimosa. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael, for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years, offered by Delia Dayday. Thanksgiving Mass for all the blessings and good health and all answered prayers, offered by Deo Adaptanti. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces and good health of my family and all the answered prayers, offered by Marion Kaimi and family. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces, protection, gift of life, and answered prayers, offered by Inday Indoma and children. Petitions for the healing of body and mind and spirit, and enlightenment of Winnie John B. Cavalles, offered by Winifrida Baby Cavalles and children. Conversion of sinners, healing of family tree, enlightenment of the Holy Spirit, peace and unity, offered by Sarmiento and Potot family. For success in studies and business, peace, unity, healing of family tree, offered by Potot and Sarmiento family. For the healing of the sick and world peace, offered by Rivera family. Prayers for the restoration of good health of Elizabeth, Amay, and for all the health issues, safety and good health of Evelyn, my brothers and sister, nephews and nieces, grandchildren, senior employees, friends, residents of Quintanar Compound, offered by Evelyn Tradio. Protection of my whole family, offered by Ima Leila Stimosa. For complete healing of Pacondo, Elizabeth Delia Jack, Jacinto Ronald, Alex Larny Mela Dylan Sangoyo, Evangeline Susana, Susan Hope, and all the sick suffering in the hospitals and their home. Good health for all the members of my family, Marie Esther, Lisa Luis, Louis Adler, Rachel Ann, Raven, John, Ethan, nieces and nephews, deliverance from bad debts, offered by Delia Dayday. For complete healing of Epifanio and restoration of health concerns of Dio, offered by Dio Adaptanti. For the health restoration for Delia, John Trads, Elizabeth, Hassel, Efrain, Irene, Lerma, Hisigeo, Warleto, Bibiana, Pe, Adolf, Aida, Dong, Efren, Raymond, and for bone marrow transplant. Rafael Senior, safety, good health, protection of my family, brothers and sisters, Senior Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and respective concerns, Awit Ryan, Ed Brian, Ed Ryan, Laina, Yumi Kobe, Candy Kayan, Marian, cover us, Lord, for with mantle of protection from earthquakes, typhoons, prayers of in and the Middle East War, UEC, Israel and Iran, offered by Marian Kaimi and family. For the souls of the following, for the souls of Natividad, Mr. Ines Gelia Crispino Adoracion Yotikia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita Alberto Sr., Aurelio Virginia, Severino Sr., Patricia Felix Sr., Leonoro Alfonso Pelisa, Ernesto Samson, Elisa Emma Lyle, offered by Rinaldo and Bibin Biagan and family. For the souls of Ellen Grego Elpidio Jr.,
offered by Inyang Amaka. For the souls of Patria Merlinio Francisco Rogelio Margarita, offered by Kakar Cornijo. For the souls of Binaventura Restituta Miguel Pahalia Jose, offered by Siperina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., Anisita Elena Nanette Leonedes, Ramon Eliseo Sr. Amado, offered by Ili and Los Calacas Capalia. For the souls of Maximo Sirocam Caballes, Enorio Eusebio Ambrosio Victoria, Encarnacion Antonio Pasiana, Juan Monica, Moises Samian Felicissimo Patricia, Florencia Adora, offered by Winifrida Baby Caballes and children. For the souls of Eunice Romeo Alfredo, Mina Meliton Vivencia, Fernando and Darwin, offered by Sarmiento and Cotot family. For the souls of Pedro Estefania, Danilo Pedreto Tomasito, Jovita Vicente, Petronila Nestor Norma Liliosa Damiana, Randy and Helen, offered by Cotot and Sarmiento family. For the souls of Francisca Jolia Marcial Marcila, offered by Isos Dominador Sr. and Jr., Bernardo Conrada Paulino, offered by Rivera family. For the souls of Rafael Coronel Sr., offered by Winnie Rose, offered by wife Rose and children. For the souls of Urbano Sr., Rose Amparo Edgardo Nanette, Grace Basilio Fortunata Francisco Purificacion, Anastasio Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra Abondia Cynthia, Felicidad Guillerma, Sion Julius Milani, Leonardo Marcial Mateo Jr., Leonardo Cristante Alexander Jesus, offered by Imali Lastimosa. For the souls of Valentina Cirelo Violeta Lorna Amelita, Den Evans Veselio, Leonora Eliodora Pilomina Teresita Victor Pedro Rizalina, Wilfrido Benjamin Luciana Francisco, Marlene Eupimio Tanyeng Mateldi, Ben Maria Teresa Rodita Ernesto Marcelina, Juanito Concordio, Edita Amparo Pablo Sergio Adoracion, Asusina Edgardo Nanette Urbano Sr., Rosa Benet Gualberto, offered by Delia Dayday. For the souls of Carmen Evangeline Benz Michael Iliosa Josepina, Rodolfo Telma, Roberta Gleserio, Floro Rosi Glenda Celestino Mercedes Rafaela, and the souls of Don Sergio Osmania Bats 1988, offered by Deo Adaptante. For the souls of Edgardo Rosa David Grace Nanette, Urbano Sr. Amparo, Basilio Matelde Fortunato, Marcelo Valentina Anastasio, Romana Loren Violeta, Amelita Benjamin Felipe Pastora, Edwina Pedro Rizalina, Ben Gloria Francisco, Purificacion Imanelo, Hel Rose Milani Cynthia, Den Evans Muhammad Eric, Ralph Marian P. Yolanda Alan Lucrecia, Nick Leone Wilfredo Mariano, Robin Benjamin Marcelina Danilo, Elwin, and all departed souls of Senio Elementary Bats 1967, ANS Bats 1971, all Senio faculty and personnel, Humphrey Isabelita Maria Terzo, Ernesto Rodet, offered by Marian Jaime and family. For the souls of Miguel Jr. Agustin Visitacion, Bebelina Eduardo Nanette Baby Boy, Miguel Sr. Prisca Elma Esterlino Empler, and Marieto, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Gigi Gonzalez, offered by Dennis Gonzalez. And for all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Bibin and Biagan and family, in Rinaldo and Bibin Biagan and family, Inyang Amaka, Winifrida Caballes and children, Severina Pahalia, Sarmiento and Potot family, Rivera family, Evelyn Tradio, Emali Lastimosa, Delia Dayday,
Dio adoptanti, Marian Kaimi and family, Inday Indoma and children. Palihog manglohod. Orasyo Imperata for alang sa kalinaw o pagkighiyo sa uban sa mga kabos. Sa ngalan sa mahanag sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Liang itong amahan magbubuhat sa tanan o tuburan sa tanang grasya. Midool kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ng kalibutan nagatubang sa kagubot o bagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabos ug huyang. Hatagig dakong pag-ilog ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon, ang mga anaas sa mayong kahimtang, aron ipambit nila ang ilang mga panalangin, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw, imbis gubat. Pakigyalugo, imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tuduy kami, nga mahimong matinud-anon tig-anit atiman, sa imong kabuhatan, gamiton namo ang mga gasa ug kaptangan, nga maalamon, ug likayan namo ang pag-usik-usik, nga nag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahisahan. Ligo na ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang santo ninyo, magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, o magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampog, pag-alang sa pagproseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teopilo Camumot. Magagagahom o kanunay nga buhing Diyos, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mo naghimos sa imong alagad, Teopilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo, ug manggihatagon sa gugma, alang sa kabus o sa mga nanginahanglan, itugot nga ngiyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayon panigingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar, isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapabsanon kami nangaliupo kanimo ngay mangitugot kanamo kining among gipangayo, ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo anas sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa nga babaeng nga tanan, o gulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan.
Amen. Palihog manindog, magampo kita sa Regina Chili, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya takos mong gipadala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Igampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Birhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod, nabanhaw ang Ginoo, Magampo Alleluia. kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan, itugot na nga moyo kami kanimo, nga ngiyang inahan, makabaton unta kami sa kalipay, sa kinabuhing walay katapusan, pinaagin sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag ka natong tanan ug daghang salamat.
kita sa Ginoo kay dako siya diha sa iyang himaya. Ang arian mao ang Ginoo mo nga ako kusog ug ako iyang ako sandaygon siya ang ako manunubos. Hallelujah. Exodus 15:1-2. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. So maginooso kita karon pangasala aron maandam kita ara sa pagsaolo sa tus misa ni Huwebes sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot isanig lamang sa kayo mo. Kaloy-an mo na, O Ginoo, wag naga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipahabot. Ipakanaog mo. Haloya na kita sa Dios nga makagagawa ka tanan pasiluon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios kansang grasya naghimo ka namong matarong gikan sa pagkadautan ug mulahan gikan sa pagkamakkaruloy. Tanawa ang imong mga buhat dawat ang among mga halad aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Kubagari ba kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya gipalabi tali kanato ug kanila. Giputli niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa, nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palas-unon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan ininyo nga sila sama kanato, nagtuo ug nagluwas, pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok, samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo
nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Pagkahuman nilag sulti, miingon si Santiago, "Pamati kamo, mga igsuon, bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga alang ragayot kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, og akong pabarugon ang napukang balay ni David, patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usap. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Og si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong una-una mao nga dili nato sa mukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunoa, ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon, tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios, ug nga likayan nila ang pakighilawas, ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok, ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlawng igpapahulay, ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo o bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan.
Ginoo mana kaninyo Manausap kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan. Nahigugma ho kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. O tumanan ninyo ang ako mga sugo, makabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa kumahan. O nagpabilin sa akong gugma. Yuktiya ho kamo, nini aron mabatuan ninyo, nga akong kalipay, o mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So, nakiskot ang Ginoo sa kapatuoran. Ang tanan nga kalipay, ang tanan nga ayaw sa tao na agad o na higugma siya. Ikaw na higugma sa ibong buhat, buhatan mo tanan para mahimuot ang imong gihagalan. Ikaw, nalipay sa imong kagalingon, imong tatibanon imong kagalingon. Para tumahan Diyos, limpyo ka, wala kay tulis o konsensya, wala kalipay kung may matuwa na gugma. Kung wala gugma, kung wala kagawasan. Kung wala kagawasan ang tao, kung wala kapilian. So, agugma dili pinugos o sa kana ka diwa sa kasing-kasing huna-huna ka buto sa tao. Dili mapugos, dili mapalit. Daghan ka mga gugma, pat ka klase, number 1, nga nagugma nga nagpakaruning nun, puna dagi apas. Naigugma nga paimuslanon, gugma kunuhay, pero gipaimuslan lang. Gipaimuslan. At sa nahigugma kuno, wala nahigugma na. Gipaimuslan. Nahigugma po ka gusto manghantok. Sama sa mga Pilipino, mga itag-apam. Kay upat kaim, matalang mayaman, madaling umatay. Una. Nagugmang kuyaw kayo. Bangis. Gugmang bangis. Kay nagigugma ang lawas sa dili ang iya pagkasiya. Muna yung mga bangis sa gugma. So, may son, ang gugmang ipasaya ni Kristo gugma nga wala mapugos. Gihatag tumang kagawasan. O kamao mga presid kung sa inaa sa sikataw nga angay nga tahuron ug angay nga gitawag tag bit tagaag bili. Kung ang tao dili na muhatag bili sa sikataw sumala sa pagkasiya wala gugma. Nagpakuring nuna. Ang gugma, inahangan giyon andam sa sakripisyo ala sa higugma. Tungkol ala sa matuod ang kaayuhan sa higugma, dili ka ng artificial na kaayuhan. Kaya karon panahon dagha kay artificial. Artificial ang nao, artificial ang usab, alaw artificial. Puno sa mga padako sa tutoy, pagkutag silikon, padako lubot, gihapon. Daghan na kayo cosmetics, makapausap sa tsura sa tao. Pero dili kita makaingon nga mo na ikaw. Kay Diyos sa kaning mga makita sa gawas, ang tinuod, dili makita ang tinuod. Okay, tanan mga cosmetics taron artificial, wala agi natural. Diba? Artificial. Ada lang at ipakapausap sa imo itsura kurti halawas pero ini sobra ka agap sa mga cosmetics karon gamiton tanan para mo appear kunuhay nga madalihon maanyag ambungan mo puas ga medisina mura kang giaha imo naw mura na kamatis kana dunot mo bitabo sobrang cosmetics. Nawa na natural.
Inaminaw man ang anti-aging, anti-money, anti-antay, anti-wrinkles, bigupas, medisina, sos, ay mo na mura paliya. Amen. Manindog palihog. Si Kristo, bingon, kung makabilin kamo kanako, o akong mga pulong, makabilin diya kaninyo, magapangayo kamo, bilang unsa, o madawat niyo kini. Masaligon kita, mag-ampo, dinasa sa iya mga pulong, o bingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga atong simbahan, mamahimong matuod niya katilingban, nga mamungag gugma og kalinaw, magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga dili matuohon, makahimamat sa Dios diha sa gugma sa mga Kristohanon, magampo kita. Ginoo, Nagasalig kami kanimo. Nga ang mga minyo, magmakanunayon og magmatinud-anon, diha sa ilang gugma, alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Ginoo, Nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton, magmalig-on diha sa ilang pagtuo, o pabiling hiniusa kang Hesus, bisan diha sa ilang mga pag-antos. Magampo kita. Nagasalig kami kanimo. Nga imuntang isipon nga takos ang mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mihalina, gikan ni ining kinabuhia, magsadya hangtod sa hangtod, dito sa langit ng Pinoy-anan sa Dios. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Diyos ang mga mahal, pamatiya nga mga pagampo, o kuna ang among mga kasing-kasing sa imong gugma. Aron sa kanunay, mapuyo kami sa paagi nga makapahimot kanimo. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining lungsod nga imong tinubos, gikan sa kangit-ngit sa kasalanan. Aniya si mga tuwangan, nagagasa sa iyang kakabos. Kining bunga sa mong kabulay, di mailhan sa mong mga tinguha. Ihigaasa karon kanimo, kay ikaw ang naghatag sa tanan. Nahawat na langit nung amahan, ug panalangin, ihimo ang natapos sa imong kamahalan. Ihimo ang santos nga ikaw Ginoo sa tanan. Kay ikaw ang naghatag sa tanan. Mga ison, bagampo kamo arong kiningato sa kapisyo, dawa tanong taha Diyos ang amahan, baka gagahom sa nga tanan. Dawa turunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, nga alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, na naghimo ka namo nga mag-gaambit sa usa, o walang doon nga pagka-Diyos, pinagi sa binahal nga Eucharistia, itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuoran, sa ingon, mahuptan unta kininamo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Kini ang magipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mo na kanino. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios at unhay o makagagahong sa tanan.
Angay matarong kayo, nung palipayan kami sa pagdahay kanimo hatalang panahon. Pando binagayo ni ining mamiyaong panahon sa pagkabana kuno sa Kristo gihalag among sakripisyo sa Pasko. Kaya siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawat ito sa cross, naghala sa higting sakripisyo ng among katubanan hatada sa sakripisyo. Sa pagkata niya sa iyang hulingon na kanimo alas among kaluwasan, napaliyag siya nga pari, altar o kudiro sa Diyos. Tungon nini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkapanhaw, nagbayaan tibok kalibutan. Ug sa pag-agit sa kalagitan ni Diyo pag-awit sa ibno sa mga himadas walihunong nga awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahumahan. Puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang mga anhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santo ikaw ginawang tuburan sa tanang kasanto, si padalagi mong Espiritu aron pagsantos na ining magagasa. Aron mahimo kiyalang kanamo nga lawas. Udugo Yesu Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon. Ikuha siyang paan, pasalamat tulo. Bibiga sumihatan nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini. Niyo tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang pagitapos paniham, mikwas kali sa pasalamat at pag-usap. Niyatan nga to sa mga tinunan, nag-iingon dawat ang kini o Panginoon. Sa mga tanan, gika niini, kini mong kalis sa akong dugo, sa bago tutay kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyong alah tanang mga tao, aron ng mga salamo pasay. Buhata kini, aron paghandom kanan. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mumalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni si Kristo, nagahala kami kanimo ang mahal ng paan sa kanabuhi ug kalis sa kaluwas. Nagapasalamat kami kanimo to kayo kami giisip nga angayan nga mga tubang ug muala. Himuhang kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Inunumay ginawa mo sa mga tibok kalibutan, mga mahingpit kami diya sa gugma o bani, Leo 14, among Santo Papa, Alberto, among Arsobispo, o iyang makaabag ang obispo, at mga pag. Inunumay mga anak, ngayon mo kitawagan na kami kinabuhi, alabi nagkadto mga nakalimtan, at huwag nag-ampol, ang kanilang mga tanang kala sa purgatorio. Labi itong biktima sa katalagman, ginama sa kinehan, o ginama ba sa pagpasaga sa tao. Dadaan silang tanan sa pasodo sa kahayag sa imunaw. Kaloy kami tanan, mga kami ang ayan, makaamay sa kinabuhin tunay. Uban ni Maria, ang ginahagaw na sa San Jose, ang bana umas sa mga apostolis, sa mga martyrs, bani San Pedro Calungso, Martin de Porres, tanan mga santos, sa mga santas, ang nagatuman sa mga kapatulata sa katuigan. Naba kanina kami ikaw nga daigo, nagamay ikaw nga himayaon, pinanyo sa Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kaniya, gihatagan na kaniya makagaw nga maan diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Manang nungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampong kita ngadto sa mga nga awiton mga pulong, itulugan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo
sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. At ay kami si kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan si Mukaloy. Mahali kay kami karon sa tanang mahilis tanang kasamo. Tanang paabot kami gumalaw sa balis ni si Kristo manunod. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo si Kristo na ingon ka sa mga apostoles, sa kanila biliw kaniya kanila mihataw kaninyo. Ayaw tanaw nga mga sala ko nila pagsali sa imong simbahan, sibo sa imong kauputon. At ay kami sa mga kalinaw kahiusa. Ikaw gaboy karihang to sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kaunay mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Kita ang timan sa atong panag-inig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang gidapit ala sa bangkit sa Ginoo. Ginoo diha pa ang mga kalawat kanimo, apani mo Palipamulong naman. lamang mamayo.
Si Kristo namatay alah tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay o nabanaw tungod kaniya tungod kanila. Haleluya. 2 Corinto 5:15. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga paunguron ang imong mga tao, himuha nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langiton makalaba ang gipunta gikan sa karaan nga nasa bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among ipangayot ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kanimo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios, mga gawang matanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Kahalan ng misa dad anyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.